Hello mga kaagaw, nagbalik na pud mi karon diri sa bukid kay gilaay na pud mi dito sa among dapit. Muna balik na pud mi diri. Among lingaw kay nagguna-guna mi pagkahuman mo guna. Silig-silhig, tapos gilimasan na ko ang balon. Kay perting ka gipangambakan hinunog ka ng kuan baki. Muna karon pakita na ko sa inyo ha. Magmukbang na pud mi ang amuang sudan kay bangus nga sinugba. Wala na may Tara. kuan, memory. Kauban ako ang akong sis ug ako ang daughter nga si Herchery. Tara. Pakita na mo guys ang kaop na. Pakita na mo. Hi. Hi guys. Mga unta. Mga unta ninyo. Hi. So ayan mga sis. Kakain na kami bangus at saka kanin. Hindi ka lami. Tara. Charap na. Choyo lang daw ako. Chararat na. Pre na inday. Pray. First bago ni mukaon, Lubat. magampo sa. Hanggang ngayon Sige na pray na. Lord, thank you sa pagkaon ng manggihatag ka namo karon. I-bless kini aron makatag pambasog sa mong kalawasan in Jesus Christ. Amen. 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 So let's Happy birthday. our bangus. Bangos, inihaw. Ano na bangus? Maka-live ako. Sa Facebook. Siguro sa YouTube. Kuan daw, try. Nami. Dili na init. Dili na, kay taod-taod na, ingon ko. Ito to sa ano na ito yan. Nahirapan siya. Di ka kuan. Parang nahirapan. Si, Slide siya. kagandang mag-ilok. Mauna sila diri ba sa parang tingkaon na naman. Mangdoon lang mga kayo pa, mga iro. Dili man na mga kaag. Kaag ng mga iro. Sa iro sa kapitbahay. Yan na yan. Mag ako may center. Lalo kayo kakita. Time lapse lang. Sibog-sibog lang. Sus kay na ron. 1 minute ra na. Dili gyud. Kuan Visit na din ni niya. time na. Buhi pa man. Ano sa'yo buhi? Oh, gapula-pula. Dara sa pikas. Ang masubrag di nato mahurot. Subak sa gulay. Subak. Mahirap pala yung mag-ano ka ba, trabaho sa bukid, magtanim. Mahirap pala yung buhay ng magsasaka. Tapos sayon na. Sakit sa katawan. Hindi pa nga naubos yung pinimpisahan nato. Umalit likramador. Kawawa ngayon yung mga yung magsasaka ng palay. Tama kung Ang magsasaka ng palay ba kasi mura lang yung sabi nila nasa 14 hanggang 15-16 yung per kilo ng palay. Ang mura. Samantalang pagbili mo sa palengke nasa 40, 44, 45 ganun ang kilo. Ano yung magsasaka baon sa utang? Na naman kaagaw. Sugdan na namo og kuan. Sugdan na namo attack. Attack mga agaw. Na with matching
tuyo na naay sili. Kuan ka diya ron. Agbong. Bangko. Mailan man niron kung mahagbong hagba. Dahil mo tingaw pak. Naka-time out na no. Sige, bye-bye usa kay mga unsa mi. Ingat. Like and subscribe my channel. My YouTube channel, Nining Payat Vlog. Dari ni sa Kabukiran. Kabukiran. Time lapse. Kabukiran. Bye sa Time lapse.